Kinsa man tong naglabay ane? Wakay buot. Good morning! Nako sa kalibunan. Kalibunan. Maghatod miss itoy. Nagilabay sa bay. Tulo ka buok pa jud among ihatod dito sa pikas. Ani ni agi ani shortcut. Balik mo yato ang gusto. Hindi pa lagi. Sila ano, damo ni sa na ano. Hamalin dito, dito. Pau, mo ni pau. Sempang ang tao. Basak. Ano ba sa plan? Ganyan ang aming daan. Magiru aman ka. Asa mo ka age? Asa? Ane? Kana? Tamak. Awa man, di man lapok. Agoy! Una man ka. Kana? Hapit na may abot. Init na. Tumigikan o adto mong bay adto kanang. Yan nga. Kait di mo na. Kait. Daat. Natawag sa mga daat. Dako akaraan naman nga bago. Truck karsada. Ang shortcut man yun. Ang shortcut. Bye. Ang among limbajan. Ada mga piso oh. Wapay net, kapalit og net kay. Naguba naman jud ay oh. Manok lekwang ani, magbuhi tag manok Bisaya kay kanan ni kapayas. Mas na hinog oh. Kanan pa nag-spray. Spray. Net, lagi. Ang ito eh. Oh, gilabay ni gibutang atong amuang ibabaw sa bay. Nawa. Mga gwapa ka jo. Tulo ni kabuok. Murag nasa. Kinsa man tong naglabay ani? Wakay buot. Muhar maninggi. Labay-labay na imuhang. Oh, tulo ni sila kabuok. 3 of them. Very pretty. Duha ka laki ug usa ka badge. So naman na mo ron. Kumo na lang ikuha kay uy. Oh, yeah, very beautiful. Ang anak sa inyong balay ha. Maglimpyo ta ana. Ana sa mo ayo ka. Tagak ka. Ilabay pa mo sa inyong tag-iya way buot. Limpyo ta. Ang limpyo gani inyo hang uy anan, isa. Tagak lagi mo. Sabi. Ayan. Nabe. Mana ha?
Ani. Ani ng balay. Diyos Ginoo. Sa. Na hi. Hi. Hello. Hi. This is more color. Gabok ka na. Goodness. Ito, good. Mo ning balay dito. Singot pa mar. Inita. See? Ayan. Ano naman mga? Ano naman ha? Ano naman ha? Hello. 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 Hindi mo ka makitaan. Patay mo na. Gabriel! Buang na, sino? Madam, may tanong. Kaya naman ka na. Tilok. Dad! Hindi na ko kakuha, tay. Ha? Hindi na makuha. Ang tanong ka na. Ano? Ajaw ka ma, ajaw. Balik, baka pa na. Balik, balik. Buwan, ganyan na ito. Kabis, ligan sa na imong ipangsod. Ang dami tagbo na rito ni. Yung kay.